ibabaw sa tanan ang atong ipasigarbo diri sa ronda nga mao ang humba. Sige ma, handa mo na nako ang mga kubyerto sa pagluto o matuwa silang patilawon sa atong lamian nga humba. Si Mayor! Ikaw po niya yung mga bisita na gikan sa laing nasod. Happy Fiesta, Mayor! Bayan mo! Uy! Kalumig ba aning humba? Kinsa may nagluto ani? Ang akong kinamabuangan nga anak mayor. Nay, kaugmaon sa pagluto yung mga anak. Musugot ka ato siyang paapilon sa International Cooking Contest. Ang dakong ganti mo ang scholarship sa top 9 culinary school sa New York. Ako ni bahala sa tanang gastoon. Wow! Sugot na ayo! Welcome to the International Master Chef Finals. Your final challenge is to cook your local dish that proudly represents your country. Guys, are you ready? Your time starts now. Few seconds remaining. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. I like the consistency of the flavor It's very delicious! and unique. Congratulations, the one who made Humba of Ronda, Cebu, Philippines. Inisap kamay ng sa habang kapal. Ano na'y magkaon na